ko katuo nga nung gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nambalan mo akong ngalan gitawag mo gayud ako di man kinahanglan imong gunit di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gibaliin gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban. Mabungahong kagabihion mga igsoon, mag-live tag kadiyot, no, na ako'y lakaw rong taon-taon. So, mingaw na kay kog live yung mga igsoon. Actually, gipaggaw pa ko. Nagali ko'y schedule unta karon sa somewhere diri sa Bohol igsoon unya. Wala ko miadto kay giubo-ubo ko niya karon murag okay naman. Daghan na kay nag-message nako nga mag-live. Pastor, dugay na lagi kawa nag-live pila na ka days kay pasensya na day mga igsoon dito mi og youth camp unya usaman ko sa ilang speaker, no? So ang youth camp magod mga igsoon is 3 nights and 4 days, no? So niadto mi unya dito nga dapit walay wifi, no? So unya ang signal pod mga igsoon bisag naka-data ta is kana bitawng hinay siya, no? Kay medyo layo si sa highway. Mo na mga igsoon nga wala ta ka live, pasensya na. Karon dili pa gid unta ko mag-live kay gusto ko mag-erase akong tingog kay na ako'y schedule pa gyud, no, na sa Sunday basta nya di kayo ko totally healed pa ako ang tutunlan ba. Mao na nga akong gi-rest akong tingog pero nagistorya ko ganina inkantam ni akong anak kuan kanang murag okay naman. So karon na igsoon mag-live ta pero dili kayo taas. Yan na po ko'y lockdown na akong schedule alas 7, no? So, kumusta na mo? Okay? So, kumusta yung adlaw? I always pray nga naa mo sa maayong kahimtang, maayong panglawas og duol kanunay sa Ginoo uhaw sa iyang presensya. Igsoon ako na ning gibalik-balik, dili man ta ka-live usahay kay busy kay ko sa buluhaton sa Ginoo pero naa mo kanunay sa akong mapag-ampo, no? Again, early in the morning unya before matulog na mo sa akong prayer igsoon. Kanunay mo gidala nako sa akong prayer, no? So again, pasensya na sa mga previous days nga wala tay live kay medyo busy gyud, no? Karon gali dalikyat ra ko gamay igsoon, no? Kay murag gimingaw na sad ko ninyo. Amen. So shout out day tanan diha nga mga kuha na data 170,000 followers. Thank you kayo. Akong gihimaya ang Ginoo na unya. Shout out tanang mga OFW, mga sima naka permanent residents, tanang mga piniriso diha. Shout out bisan asa nga mga BJMPs, mga dagkong prisuhan either sa municipal ra og sa mga dagko na gyud. Shout out ninyong tanan, kabalo na mo naamo sa kong prayer, mga piniriso naamo sa kong dughan. And of course, mga jail officer, mga warden, no? Shout out and mga nasa BFP, mga military members sa Philippine Army and Philippine Air Force, mga security guard, and of course mga kapulisan. Mga brad na ko na long live kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na tong Ginoo and of course mga brad na ko sa SEA, no, Skeptron in Arms, mabungahong kagabion kanatong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Dili lang kay ko magyaw-yaw diri sa inyong mga gi-mention sa comment section, inyong gipakuan mga igsoon kay dili ko magdugay, no, murag di kay taas niya tong live karon igsoon, no. And thank you day guys sa atong mga subscribers ani nga page, and of course sa atong YouTube channel. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe as well. Kay free raman ang pag-subscribe sa atong YouTube channel igsoon. So wala makabalo ang link na sa caption ani nga live sa atong YouTube channel, Mabungahong Kristohanon gyapon. Almost 1K subscriber na ta, no. Happy na ta 1,000, no. 900 basta kapin na 960 plus naman siguro to. Tanaw na ko, i-check na ko. Ang atuang subscriber sa YouTube channel is dagandagan na po 964.
No, so pila na lang kulang para ma 1,000 igsoon. Salamat kayo, no. So sa YouTube channel mo igsoon, diha nyo makita, madali nyo makita na tong mga previous lives sa atong previous months pagid nga dugay na akong gi-upload kay aron mas dali makita na to. Amen. So again, dili sana ako pasensya na dili kay ko mag-mention sa inyong shout out, no. Kay kanang nagdali ko mga igsoon. Grabe akong schedule, no. Schedule na ako. Actually, gi-invite ko ron kay ako na gi-greet og happy birthday akong amigo, akong a good friend of mine before during my college days. Ako criminology siya nursing, no, si Brother Chad, birthday niya karon, Chad Clarin. At tuon ako siya karon kay gi-invite ko niya. Actually gikan ni siya og UK, if I'm not mistaken, United Kingdom. Nasa Bohol unya. Akong gi-invite karon igsoon, di ko kabalibad. 7 PM mao nang nagdadali kog live kay ugma busy. Daghan kay igsoon, daghan kong mga schedule gasunod. As what I have said igsoon, this month full ko. Actually sa August na nagali naka-schedule sa nako uban naka-book pero mas busy jud ko karong July, but this is all for the glory of God. No, og salamat day kayo sa mga nag-comments, no, sa katong regarding katong akong anak gibas-bas dali gud nak. Salamat kay no nya ato ra man ang gisabot padara akong anak ko. Say hi. Hi! Okay. So let's pray son. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Kay ang oras nagdagan. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another opportunity that you've given to us. Taliwala sa itong kabisi, imuming gitagag higayon, Ginoo, nga mamalandong sa imong pulong. Andama mong kasing-kasing, Ginoo, tagay may kasing-kasing, madinawaton, mapainobsano, nag-anda mong sunod kanimo. Panalangin ito ng viewers karon, Lord. Bisan asa, Ginoo, nga dapit karon nga lugar, makakita, ani nga live, Ginoo, ipabati imong presensya, ipabati imong hikap, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Salamat sa kadaugan, Ginoo, ikaw lamang among giisa, gipataas, tagay may kaalam nga langit nun. Wala mig isa nga relihiyon, Lord God. You alone will be glorified. We honor you, Jesus. We magnify your name. We worship you this time, Lord God. We adore you. Ikaw lamang among ipataas, Ginoo. Nabiling panahon among itugyan kanimo, Holy Spirit. This is your moment. I-bless ang tanang viewers karon. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Nakagay kog tubig nakli. Magdali lang. Okay? So our topic for tonight, igsoon wala pa ang uban. So this time we have kanang baso 80 plus viewers. Our topic for tonight is about persecution, no? And gusto na ko ipahibaw niyo igsoon kung unsa gyoy ilhanan timaan nga ang nahitabo na to gilutos bagita or tinuyuan lang nato. Okay? Akong atong isgutan karon igsoon is about kay kanimong persecution. It is normal in our Christian life, no? In our daily walk with God as followers of Jesus Christ, igso naginay persecution, no? Walay gining sunod ni Kristo nga wala gilutos, no? Pero mao lagi na usahay naay mga butang, mga panghitabo, mga sitwasyon nga magtuo ta gilutos ta, pero ang tinuod igsoon dili na siya paglutos, realidad lang na or tinuyuan nato kay na sila nasulti nato nga dili maayo, negatibo siya kay naapod sila nakita nato, no? So atong hisgutan karon ang tinuod nga paglutos. Kay naamang gina naka-built in ang paglutos while we are following the footsteps of Jesus Christ. So naa gina. Okay? So natagak imong duaan ako. Hikag lihok-lihok. Kaunya na lang kaayo pag. Okay? So ang atong text for tonight, ani makita igsoon sa Ubo na ni igsoon. Kita magdugay. Mateo Kapitulo 5, versikulo 10. This is the word of Jesus Christ. Okay? Si Jesus mismo ni nagsulti igsoon. Again, Mateo Kapitulo 5, versikulo 10. Nag-ingon diri. Bulahan ang gilotos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kay may sakop sila sa paghari sa Dios or kay ilang gingharian sa langit. Again, akong balikon Mateo Kapitulo 5, versikulo 10. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios or kay ilang gingharian sa langit ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So klaro kay diri igsoon gi-remind ta tonight sa giingon ni Jesus ug unsa gining tinuod nga paglutos. Kay basin kita maguna-una nga gilutos ko, Pastor, please pray for me kay grabe ang paglutos, pero
sa dihang nakahibaw ang pastor unya giobserbaran sa pastor ang imong kinabuhi, dili day siya paglutos kung dili realidad lang, tinuyuan lang, okay? Ang paglutos mao ni, okay? Kanang nagsunod sa kabubuton sa Dios, okay? Bulan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, okay? It means mga igsoon nga ang tinuod nga paglutos kanang wala kay gibuhat nga dautan. Amen. Ang tinuod nga paglutos igsoon as in wala kay gibuhat nga dili maayo sa sikataw nimo. Ang imong gibuhat nagsunod lang ka sa kabubuton sa Dios. Ang imong gibuhat nagsunod lang ka sa plano sa Ginoo. Ang imong gibuhat igsoon nagsunod lang ka, nagtuman lang ka sa sugo sa Ginoo. Unya daghan kay mga gilabay nga istorya nga dili maayo nimo. Bisag wala ka naghilabot nila, bisag wala kay gihimo nga dautan, bisag ang imong gibuhat na uyon sa kabubuton sa Ginoo, bisag tanan nimo mga plano ni sibo sa kabubuton sa Ginoo, but still naay mga dili maayong istorya nga gilabay nimo. Gidaot ka, gibutang-butangan ka og istorya igsoon nga walay kapasikaran, dili tinodin. That's persecution. Mao nay paglutos. Amen. Mao nay paglutos. Kanang nagsunod lang ka sa kabubuton sa Dios. Kanang ning surrender ka sa Ginoo, nangalagad ka sa Ginoo, nagpagamit ka ni Kristo igsoon. Kanang wala ka nagbuhat og mga butang nga kapandulan sa kadaghanan. Kanang wala ka nagbuhat og mga butang nga wa nahimaya ang Ginoo og wala nalipay ang palibot nimo. Nya, but still naay mga nadungog nimo nga sakit kay nga istorya, paglutos na normal na og bulahan ka igsoon. Kung nagtanaw ka karon igsoon diri nga tan-aw nimo wala naman ko, wala nagali ko nalulong sa makadaot nga bisyo, buutan naman ta ko, nagbinuutan ako, nibiyan ako sa kangit-ngit, pero daghan kay naglabay na udi mayong istorya, daghan kay nagpasakit nako, gibiyay-biyay, gitamay, gibutang-butangan, gibugal-bugalan ko sa pagsunod sa Ginoo. Then mao nay paglutos. Apan mao ni. Apan igsoon kung naay mga gilabay nga istorya nga dili maayo nato. Naay mga istorya nga gihapak nato nga sakit kayo ug nasakitan ta. No? Mga grabe kay nga mga istorya gibuno kita ba, sakit kayo kay grabe natandog jud kay igsoon. Andin ang ilang gisulti day nimo, nakita po nimo, aw nila nimo, then dili na paglutos. Resulta lang na sa imong desisyon or realidad lang na or kamatuoran lang na. Gisaway ta igsoon tungod kay naa sila nakita nato nga salawayunon, dili na paglutos, realidad lang na. Okay? Dili na siya paglutos kundi kamatuoran lang na nga ning hapak nato tungod kay nagsunod na kunuhay ta sa kabubuton sa Ginoo. Mga Kristohano na daw ta, nangalagad ta sa Ginoo, pero atong binuhatan sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Nagwali-wali na kunuhay ta, maayo na ta muwali, pero ang atong binuhatan wala ning sibo sa atong giwali. Maayo na ta mo saysay og Biblia, maayo na ta mo sultik pang Ginoo from Genesis to Revelation, memorize na to. Apan atong binuhatan sukwahi sa Biblia, sukwahi sa pulong sa Ginoo. Mao na nga naay nagsulti og dili maayo against nato. So wala ka na gilutos, dili na paglutos. Nasakitan ka pero tinuyuan man na nimo, realidad lang na igsoon. Mao na gitawag og dili na siya pagsulay kung dili consequence lang na. Amen. Sa imong desisyon, no? Sa imong gihimo. Gilabay kay istorya, mao man ni ikaw kay kuan man ka, ikaw yan na nasakitan ka, nganong masakitan man ka nga tinuod man na ang ilang gisulti. Ayaw isipa nga paglutos igsoon kung ang gilabay nga istorya nga dili maayo nimo, nakita sad na nila nimo. Okay? Mao na Kristohanon, mao ni bla bla bla. Mao na Kristohanon, nakitaan pa nako dito nga grabe nagligid-ligid sa kahubog. Mao ba na Kristohanon nga bakakon kayo? Mao ba na Kristohanon nga mao na maayo kay mawali pero wa nakita ang iyang giwali sa iyang pagkinabuhi? Mao ba na Kristohanon nga dili mayong ihemplo sa iyang pamilya? Dasig lang sa simbahan pero badlungon di ay sa pamilya, no? Dasig buutan sa simbahan pero tapulan sa panimalay. Mao na Kristohanon og ingana kay igsoon. Ayaw isipa nga paglutos na once gisulti na nimo, realidad lang na, kamatuoran na. So dili ta ka blame sa mga tao kung magsulti nato dili maayo kay nakita po na nila nato. Kuha, so dili na paglutos. Pareha ko. Excuse me, kay medyo pagaw-pagaw ko igsoon. Pareha ko. Example. Sa bago pa ko sa Ginoo igsoon, first year in my message, first year, second year, third year, sa sige ko gwali igsoon. Then, di sa among lungsod, sa among lugar, sa among baryo, ilado ko nga adik-adik jud mogamit og shabu, namaligya og shabu, daghan kay babay sa una, daghan adulterer, daghan. So sa nahimo na kong alagad sa Ginoo, nagwali na ko, daghan kay gihapak nila istorya nga dili maayo na ko mauni, ngano mutuo daw sila nako nga adik-adik ko, ngano mutuo daw sila nako nga palahubog man ko, ngano mutuom sila nako nga kawatan ko, bakakon, daghan kay lagi sulti against nako, pero chill na ko, cool na ko igsoon, walay no reaction at all.
Naisay sakit na kayo, muhilak lang ko og dili ko musukol. And then dili ko mo justify sa ngano man, dili man tinuod lang gisulti. Bisan pag magpa-drug test me. Dili ko mahadlok. Pero kung ilang gisulti, palitan ingon sila kana si kanang si Pastor James, nagsige pa man nagsuyok, nagtago-tago. No? Kung ilang masuko, kuha ko katungod masuko kung tinuod ilang gisulti nako, kuha ninyo. So, once ang gisulti nila nato igsoon tinuod. Once ang gisulti nila nato mga Kristohanon tinuod, kay ila yung nakita nato din dili na siya matawag og paglutos, kundili ato nang tinuyuan, kundili realidad lang na, kundili consequence lang na. Ayaw isipa nga pagsulay o paglutos ng mga gisulti diha kanimo nga sakit kayo kung nakita po na nila nimo. Okay? Kung ang mga tao na nakitaan nga dili maayo nato, but still we claim that we are a Christian and we serve the living God and naglakaw tas kamatuoran pero atong binuhatan dautan, atong binuhatan igsoon, wala tay self-control pagbuhat og dautan, then naay gisulti ang ubang tao nato nga dili maayo, then wala tay katungod masuko, wala tay katungod mo react nga moingon ngano man ni pastor i-pray ko kay gilutos ko. Kung kana ilang gisulti nimo igsoon tinuod na dindili na paglutos, tinuyuan na nimo. Dili sa na matawag og pagsulay, consequence lang na, no? So right now I just want to remind everyone sa tanan nga viewers karon, if ever naay mga nadungog nimo istorya nga dili maayo, gingnan ka nangabit man na siya nga tinuod pod nga nagtago-tago ka nga nakay kabit din ayaw kasuko. Dili man na sa nila sa na nimo. Kung giingnan gali ka nga, kuan-kuan po na siya, naman na kabit. Okay? Naman na si kabit, adulterer na siya. At niya, usay mo ingon ta, ayaw po ko hukmi, ayaw ko, no. Bisan pag kapila kami ngog ayaw hukmi. No? Tungod kay nakita na nila nimo, piti jud ka, no? Nakita na nila nimo, ayaw na isipa nga paglutos or pagsulay, tinuyuan na nimo. Okay? Tinuyuan na, no? It's not, di na siya matawag og persecution or trials. No. That's consequence. Tinuyuan. Realidad lang na. Kamatuoran na ilang gisulti. Ang paglutos lagi mga igsoon paminaw. Ang paglutos ka nang nagsunod ka sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Nibiya na ka sa imong mga binuhatang dautan. Ningbiya na ka sa imong pagkalulong sa makadaot nga bisyo. No, di na ka mamalikas, di na ka manungo, di na ka mamakak, pero daghan kay gilabay nga di mayong istorya against nimo. Tungod kay ning sunod ka sa Ginoo, giingnan kag nabuang na nayawaan na sila, mauna diha, mga laig tinuhuan mga nano. No? Kunya ang imong binuhatan unta para nimo nabag-o naman ta ko, wala naman ta ko nagbinuang pero ngano man ngani. So that's paglutos na. Praise God for that. Kay ngon balang kasulatan, bulahan ka kay iya ang gingarian sa langit. Kung ikaw na igsoon, nagtanaw ka karon igsoon, maunay nagtabo nimo imong nakita imong kagalingon nga nanay dako kang kabaguhan sa imong kinabuhi. Wala na ka nag-apil-apil sa mga binuang, mga binuhatang, dautan, mga kalawayan. No, wala na ka nag-apil-apil og mga kabuang, mga kalibutanon, igsoon. Wala na ka ning himo og mga butang supak sa Ginoo, but still naidaghang mga negatibong gihapak nimo. Pasalamat sa Ginoo igsoon kay matawag ka og bulahan, no? Bulahan ka og maimo ang gingharian sa langit. Amen. Pero kung daghan sila gilabay nga sakit nga istorya against nimo, pero ang ilang gilabay nga istorya against nimo, nakita po nila nimo din dili na paglutos, tinuyuan na nimo. Di ka pwede, Lord, liguna ko sa mga paglutos. Lord, liguna ko sa mga paglutos aron makalabang ka. No, dili na paglutos, sayop ka, sayop imong pag-ampo. Tinuyuan na nimo, realidad lang na nimo. Ang tao na gisulti nga dili maayo against nimo, kay mao po na nakita nila nimo. So di ka pwede mo, Lord, pastor, brother, sister, please pray for me. Kay grabe na gyud kabuga atong sitwasyon. Gilutos ko, pero sa diyang pag-obserbar na to, wala, di man na paglutos. Gisulti sila nga sakit against nimo, kay nakita man na nila nimo. Ang paglutos kanang wala kay gihimo nga di maayo, pero still gihimo-himuan ka og dili maayo. Kuha. Wala kay gihimong dautan, pero gigama-gamaan kag dautan, mao na paglutos. Pero kung naa sila nakita sa imuhang igsoon, dili na paglutos, realidad lang na. Unsa na, pastor? Ilalang gisulti ang ilang nakita nimo. O kung ikaw na igsoon, dili ta mabilong sa bulahan, o dili ta may sakop sa gingarian sa Dios. Kaya nga naman, gisulti raman nila ang nakita na nato, di na paglutos, kundili consequence na sa imong wrong decision. Consequence na sa imong gibuhat nga dili maayo.
Mao nang naasad kay naani nga dili maayong mga pulong kay nganuman in the first place ang imong desisyon, ang imong situation dili man maayo, wa man nalipay ang Ginoo. Mao nang daghang ning sulti og dili maayo against nimo kay mao man ilang nakita nimo, so dili na paglutos. Again, dili na paglutos, ayaw ka suko. Usahay kita pay makasala, kita pay makasuko, no? Pero ang tinuod ay naa sila kasulti nga dili maayo nato kay nakakita sila pod nga naay dili maayo natong gibuhat, pero maayo kita mosultig pang Ginoo, maayo kita muwali, maayo kita mga Biblia igso, pero atong binuhatan wa makita sa Biblia. So natural ra nga yagaan ta. Nya moingon din ta nga gilutos ko pastor, no, di na paglutos. Resulta lang na sa binuhatan nato nga wa nalipay ang Ginoo. No, ang tinuod pakauwaw gali na sa Ginoo kay usay maayo kita mo claim ta mo barog ang Kristohanon ko. Mayo kita mudag pang Ginoo, muwali, Biblia, daghang kitag bersikulo, no? Insulto man sa Ginoo para lang nako ano man, mura bitaw ato lang gipasipalaan ang Ginoo. Yes. No? Dapat ikson unsa atong gisulti, kinabuhion nato. No? Kung ang atong gibuhat ikson nagsunod tas kabubuton sa Ginoo, ning biya na tas kangit-ngit, naglakaw na tas kahayag. What I mean is, gibiyaan na to mga binuhatan nga dautan. Naglakaw na tas pagkamatarong karon, plano kabubuton sa Ginoo. Unya nay daghang gilabay nga sakit kaayo nato, paglutos na. Ano yung mga paglutos igso, no? Paglutos nagantos ta ba sa pagkamatarong, maato ang gingarian sa langit. Pero again, sama sa gingon igsoon, kung gilabay tag dili mayong istorya, pero ila din ang gilabay kay napod sila nakita nga dili mayo sa tua, then dili na siya ma-consider o paglutos kung dili realidad lang na. So diri na to makita nining kagabion og unsay kalahian sa paglutos o realidad. Paglutos or kamatuoran. Kamatuoran lang na, realidad lang na. Kung naa kay nadungog, naa kay nabatian nga sakit kayo pero nakita nila nato watay katungod masuko, kung dili magpailob na lang ta kay unsaon ta man tinuod man. No, watay katungod mo react, mo hatag og negatibong komento nya, mo request pag kita nga tabangi ko nya, magampo pag kita, Lord bugat kay paglutos, pero ang tinuod di man na paglutos, imo man ang gisudlan diha nga di maayo. Mao na nakadawat po kag istorya nga dili maayo, realidad lang na, kamatuoran lang na. Amen. So mao na, apan salamat sa Ginoo igsoon kay sa dihang nakabaton tag tinuod nga paglutos di ay tungod sa atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ingon siya bulahan. Okay? Mateo 5:10, bulahan ang ginalutos tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ilang gingharian sa langit. Amen. So, praise God for that. Kung gilutos ta nga ning biya nun tatas binuhatang dautan, ning biya na ta sa mga kabuang mga binuang igsoon, bulahan ta o maato ang gingharian sa langit. In other words, kandidato ta sa giandam sa Ginoo nga langit. Apan kung naay gilabay nga sakit kay nga istorya against nimo, pero ila ra pud na nakita nimo, maong ila nang nasulti nimo, dili na paglutos, tinuyuan lang na nimo. Resulta lang na sa imong desisyon, no? So mao na giingon nga realidad lang na, no? Or kamatuoran lang na. Mao na igsoon nga para mahimo tang bulahan, para mahimo tang angayan sa gingharian sa Dios igsoon, kinahanglan magsubay ta, magsunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Once magsunod tas kabubuton sa Ginoo, once magsubay ta sa plano sa Dios, once ang atong mga binuhatan na align ni sibo sa pulong sa Ginoo, unya daghang kay gisulti nga dili maayo nato din paglutos na. Kung nasinati na nimo nagtan-aw ka karon but pasabot igsoon, bulahan ka, ayaw ka balaka, ayaw ka guol kay bulahan ka og naa kay luna sa gingharian sa langit. Mao nay tinuod nga gilutos. Kay wala man gyud nagsubay sa kabubuton sa Ginoo nga wala gilutos. Kung nagtanaw ka karon diha igsuon nga feeling nimo nagsubay ko sa kabubuton sa Ginoo pero hayahay man ko, sure ka siguruhan na diha kay ang tanan nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo pagalutuson gayon. Matod pa sa pulong sa Ginoo mga igsuon nga kinsa katong naninguha sa pagkinabuhing Dios nun diha kang Kristo Hesus, pagalutuson gayon. So naagi mga paglutos basta magkinabuhi tang balaan, basta magkinabuhi tang subay sa kabubuton sa Ginoo, dagang masuya masuko nato. Pero atong pasalamatan ang Ginoo igsoon, atong himuong motivation ang mga paglutos. Kay ngano man diha sa paglutos, ang paglutos may makapabulahan nato. O pinagi sa paglutos diha nato matagamtaman, ma-realize or mapamalandungan nga maato di ang gingharian sa langit. Amen.
Sumaw ni atong mensahe karong kagabion igsoon. Ang kalahian sa paglutos or realidad ba na or kamatuoran or unsa man gid ang nasinati nato karon, paglutos ba ni o realidad lang ilang gisulti nato. Again igsoon, ang paglutos mao ni wala kay gibuhat nga dili maayo. Nagsubay lang ka sa kabubuton sa Ginoo. Nagsunod lang ka sa kabubuton sa Ginoo. Nagsubay lang ka sa sugo sa Dios. Ning biya lang ka sa kangit-ngit. But still naidaghang ning labay og dili maayong istorya nimo. Gipasakitan ka, gibikil ka, gibinuangan, gibiay-biay, gitamay, paglutos na. Pero kung naay naglabay dili maayong istorya nimo igsoon, nasakitan ka. No? Na-depress ka, pero ang ilang gisulti dahil nga sakit against nimo, ilara dahil pong nakita nimo, dili na paglutos. Realidad lang na ilang gihimo. Kamatuoran lang na ilang gisulti, kay mauman ilang nakita nimo. Og that way, kung ingana ta, dili ta matawag og bulahan. Og dili sa ta kandidato sa gingarian sa langit. Kaya ang kandidato sa gingarian sa langit, igsoon, kadto ra manggilutos tungod sa pagbuhat og matarong. Nya mauna sila'y bulahan. Kunya mauna sila'y kandidato or maila ang gingharian sa Dios igsoon. Usa kagamay pagpahinumdum kanato nining kagabhion igsoon. Amen. So to all of the viewers right now igsoon, kung ikaw naminaw karon unya na kay nadungog mga sakit nga istorya again sa imong mga hinigugma or duol sa dughan, una nimong buhaton i-evaluate imong kaugalingon kung ang ilang gisulti di ba tinuod. Kung ang ilang gisulti, dili tinuod din, paglutos na. Pero kung ilang gisulti, diha kanimo tinuod din, tinuyuan lang na nimo. Realidad lang ilang gisulti, kamatuoran lang. No? So, kung ikaw na diha, nga na, paningkamot. Paningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos. No? Our God is the God of chances. Usahay, igsoon, magpasalamat ta sa mga tao sa tong palibot. Kung gikorekta, gibadlong ta, giistoryahan, tag sakit, tungod kay ilan ang gihimo, aron mapukaw ta mga igsoon. Kay usay kung dili ta makadungog og sakit nga istorya igsoon, usay kung dili ta makadungog og grabe ka sakit nga istorya, dili ta makamata sa tong sitwasyon, di ba? Mao na nga usay ang Ginoo magtugot nga masakitan ta kay katuday nagpasakit na to, gigamit ra sa Ginoo para makaamgot ang bitaw ilan ang gisulti nato, tinuod man sad. May pay magbag-o ta, may pay surrender ato ni Ginoo. Amen. Kay di na paglutos nga na realidad lang na ilang himo nimo. Apan ang tinuod nga paglutos kanang imong gibuhat nagsubay lang kas kabubuton sa Ginoo, but still gihimu-himuan kag sala, himu-himuan kag dili maayo, gigamagamaan kag istorya nga dili maayo. Paglutos na. And bless the Lord for that. Why? Because you are blessed, bulahan ka, and of course imuha or mabilong ka sa gingharian sa Dios. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your words evening, Ginoo. Salamat sa imong mensahe about paglutos, Ginoo. Imo magipahinumduman, Ginoo, kung unsa gyud ang tinuod nga paglutos or paglutos ba ni ang among nasinati karon or realidad ba kay naa sila gisulti nga dili maayo against us kay napud sila nakita nga dili maayo nato namo. So Lord God, salamat nga imo ming gipahinumduman karon pinaagi sa imong pulong, and I pray to all of the viewers right now, Lord God, kung naamay nagtan-aw karon nga grabe ang ginaluto sila, Lord God, padayon ka pagkupot sa ilang kinabuhi, padayon ka Ginoo paglig-on kanila Ginoo para makalahutay sila sa unahan Ginoo, ibutang sa ilang kasing-kasing karon Ginoo gunahuna nga giluto sila tungod sa pagsunod nimo, bulahan sila og maila ang gingharian sa langit. And Lord God, right now I pray also kung naay mga viewers karon Lord nga nasakitan sila kay sakit kay ang mga istorya against nila unya tinuod Lord God, tabangi usab sila Ginoo nga makinabuhi nga magsubay sa imong kabubuton, makinabuhi nga sunod sa imong plano para mahimo silang bulahan og maila ang gingharian sa langit. Thank you for your word, Lord God. I pray nga dili kini mo labayng kawang apan mao ni makahatag na mog maalamon nga nining taknaan nakahibaw na mi Ginoo kung unsa gining tinuod nga paglutos o kung unsa ning realidad or kamatuoran Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. I-bless ang tanang naminaw karon, and I pray for them right now, Lord God. To all of the viewers right now in different countries, Lord God, around the world, to all who listen to this preaching aning alive, Lord God, as this time, Lord God, kutob sa makaabot ani nga live, Lord God, tanang tao nga nagtanaw ani Luzon, Visayas, and Mindanao. Lord, I pray for their situation. Wala ko kabalo sa ilang kahimtang karon pero dili na matago sa imong atubangan. So Lord, ako nag-aampo Ginoo unsa man ilang kahimtang karon.
unsa man ilang pinaka-need karon nga milagro. Lord God, let your miracle will manifest to them right now in Jesus' name. Unsa man ang ilang gikinahanglan karon Ginoo, tagbua Ginoo. Unsa man Ginoo ang pinaka gipangita nila karon, gipangandoy Ginoo nga tabang gikan kanimo, tabangi sila Ginoo. You are an all-knowing God, ug walay matago kanimo Ginoo. Ang kahimtang sa imong mga kanakan nakita nimo. Naabay nang ginahanglan Ginoo, physical and emotional healing, Lord, i-grant in Jesus' name. Ipabati kanilang ikaw ang Diyos milagroso. You're the same yesterday, today, and forever. Wala ka mausab. Bisan usahay kami mausab, apan ikaw, wala gid na usab Ginoo. So Lord, I pray nga imong i-grant ang ilang needs, nang ginahanglan og financial breakthrough. Lord, I declare financial breakthrough in Jesus' name. Opportunity nga makakitag trabaho, na mga negosyo, nang gusto nga muuswag. I pray Ginoo nga muuswag sila, Lord God, in Jesus' name. According to their needs right now, og sumala sa ilang katakos, kay nasayod sad mi Lord. Dili ka basta-basta mo piyal, dili ka basta-basta mo bless kung dili mi deserving or worthy sa blessing nga gikan kanimo. I pray Lord nga again, ang pinaka-need nila nga milagro karon right now to all of the viewers, Lord God, imong i-grant sa pangalan ni Jesus. Nabay nang inanglag kaluwasan sa tibuok panimalay, salamat Ginoo, i-grant na nimo in Jesus' name. Again Lord, salamat Ginoo nga ikaw nga Dios, dili ka mupasagad namo. Ikaw ang among amahan nga dili ka malipay nga ang imong mga kanakan maguol Ginoo, but you delight to help to do miracles to your children, Lord God. Kay imo kaming gipangga, giatiman o gihigugma. You are our shepherd. We shall not be in want. Walay makulang kanamo kay naa ka kanamo Ginoo. So Lord, this time ang kuno namong milagro, ang kuno namong mga kaybulungang mga butang sumala sa among gitinguha Ginoo. Ang kuno namo Lord God, uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among giampo, gipangayo amahan, amo kini gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong o personal nga manluluwas. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. That's all for tonight. So mag-prepare na ko. As what I have said, dili kay tataas og live, okay? Kay na ako'y lakaw karon alas 7 daw akong schedule, and I declare nga si Lord mag-uban kaninyo mga igsoon, and sa ato inyong pagpahulay, pagpangatulog ang presensya sa Ginoo mag-uban, maghatag siya protection for our safety. Kay sa tinuod mga igsoon, bisag unsaon natog amping, kung dili ta ampingan sa Ginoo, dili gyud ta safety. Only Him makahatag natog security. Amen. So, shout out, Brother Castillo, long live brother, uban sa grasya sa Ginoo, no? And sa tanang mga viewers diha nga, o mga OFW, nasa line-line ka nasuran, I believe, adlawan ron diha, no? I pray and I declare that today is gonna be a fruitful day, a blessed day, victorious day sa matag usa nato. Tanang buhat sa inyong mga kamot, panalanginan sa Ginoo. Tanan ninyong mga lakang diha, mga igsoon, giyahan sa Ginoo, ug dalhon mo sa kalampusan o kadaugan. Again, thank you kayo mga subscribers, mga viewers. I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section, and to invite your friends and loved ones to follow our page. Ug sa wala makabalo sa ato ang YouTube channel, Igsoon Road to 1,000 subscriber ta. Ang link naa sa caption ani nga live. Ang atong new YouTube channel is Mabungahong Kristohanon. Na diha atong mga live, mga previous live pa jud, dugay na mga igsoon. Akong gi-upload diha kay diha ta mas dali ra makakita. Amen. So again, that's all for tonight. See you again next time. Dili lang ko musaad, basta mukalit lang ko igsoon, no? So ang ako ikabilin nyo, Ampo, ampeng, abante. unsa na? Kusda? Ampo, ampeng, abante. Okay, ampo-amping abanti daw. To God be all the glory. Keep safe everyone. God bless.